Lord Jesus, thank the Lord for His, through the process, He became for life to us. Salamat sa Ginoo nga niagi siya kay kayan aron mahimong atong kinabuhi kung igsoon. Unang ang Ginoo mo'y tinuod nga matawag natong kinabuhi. Siya ang Diyos nun, eternal o indestructible life mga igsoon. Lord Jesus, sa atong pagkatawa doon na tayo tulong ang klase nga kinabuhi. Muna ang Zoe life, Suki life, and Bios life. Lord Jesus, thank the Lord that He become the life-giving Spirit. Lord Jesus, gamahin mo natong Zoe life mga igsoon. Salamat sa Ginoo nga ang Diyos nato, nagtinguagin siya, gamahin mo kinabuhi nato. Ibuhat niya aron iyang kasudlan, ingon nga kinabuhi mga igsoon. Apan iyang binuhat nga tao, naulog man. Mo nang Lord Jesus, ang tao nga iyang gibuhat, nga sudlanan mga igsoon, nasudlan og laing mga butang. Laing butang mga igsoon. Mo na salamat sa Ginoo nga niagi siya proseso alang Lord Jesus. Alam na mahimong atong kinabuhi mga igsoon. Unang nga atong mahimong kinabuhi ang atong Dios. Nagpakatao siya, nagkinabuhi si tao, bilansang sa cross, unya namatay og nabanaw og nahimong espiritong tagatag og kinabuhi. Unya kita nga tawo nga nahulog sa sala, gianak mag-usab, Lord Jesus. Gitubos, gianak mag-usab, gibago, gitransforma og nahimong Lord Jesus aduna na kinabuhi sa Dios. Salamat sa Ginoo nga aron ma-maintain ni kinabuhi ingon ni Brother Kent kanina nga Lord Jesus, we must practice this way mga igsoon. Ang atong gikinahanglan mo ang atong bansayon ang pamahagi aron ma-maintain nato nga motubo ni kinabuhi sa sulod nato. Mao ang pagtawag sa ngalan sa Ginoo, mao ang pag-ampo basa sa iyang pulong, mao ang pagbasa sa iyang pulong og Lord Jesus, mao ang pag-awit nga niya o pakikamit tayo mga igsoon. We are here for this life. We must enjoy and treasure this life mga igsoon. Amen.